Usa ka lalaking migawas gikan sa iyang gimanehong sakyanan sa Davao City ang patay human gipusil sa nakamotorsiklong sospek. Nakaalerto si Argil Relator. Nabulabog ang mga tao ug motorista dihang madungog ang sunod-sunod nga boto sa National Highway Kantupuan, Davao City alas 9 Miyerkules sa buntag. Naabtan sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga duna di ay gipusil at tubangan sa usa ka steel fabrication shop sa lugar. Ang lalaking biktima gilayong gisakay sa iyang sakyanan ug gidala sa ospital. Apan gideklara nga dead on arrival. Straight ang iya diri Sumala sa saksi, sakay sila sa pick-up ug gimaneho sa biktima. Mihunong sila at tubangan mismo sa ilang shop ug minaog ang biktima. Paglipot ni ini sa likod sa sakyanan, dinhi na kini gipusil sa pipila kay gayon sa nakamotorsiklong suspect. Gilayong misibat ang mga suspect padulong sa norteng bahin sa syudad. Ubay-ubay ka mga basyo sa bala ang na-recover sa dalan. Padayon pa ang hot pursuit operation sa kapulisan sa mga suspect o ginasuta pasab ang motibo sa krimen. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.